Sobra 400 ka contingents ang gilaumang mosalmot sa Parada Dabawenyo ugma sa kulminasyon sa 89th araw ng Davao. Non-stop ang mga aktibidad sanglit duna say konsyerto pagkagabi. Samtang duna say Solidarity Walk alang sa pagsaulog sa 81st birthday ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga giorganisa sa pribadong sektor. Ato ibalik si Argil Relator. Sa Parada Dabawenyo ugma Sabado, lakip sa mga mosalmot ang mga empleyado gikan sa nagkaraiyang opisina sa Davao City LGU, sangguniang panlungsod, barangays, national government agencies, mga eskwelahan, private sector, socio-civic organizations, law enforcement agencies ug uban pang mga grupo ug organisasyon. 50 sabka-marching bands ang mosalmot. Sumala sa organizer, mas ubos karon ang ihap sa contingents. Human nahibalaan nga gibawal ang paggamit og mga sakyanan sa parada. This is purely a walking parade. Walay mga vehicles, bicycles, electronic vehicles, and so on and so forth. So magbaktas tang tanan as we celebrate our Parada Dabawenyo for the 89th founding anniversary of Davao City and the centennial celebration of our City Hall, the iconic City Hall. Una na gibutyag ni Vice President Sara Duterte nga mosalmot siya sa parada. Una mag-alas 12 sa udto, gilaumang matapos ang parada. Magpadayon ang kalingawan pagka-alas 6 sa gabi. Diin ipahigayon ang konsyerto Dabawenyo sa San Pedro Square gihapon. Diin dunay performers, artists ug banda nga mag-perform. Apan una kana, dunasay Solidarity Walk nga ipahigayon gikan Rojas Avenue padulong sa Rizal Park nga sugdan alas 4 sa hapon. Giorganisa kini sa private sector agig pagsaulog sa 81st birthday ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte. Apan kinahanglan matud pang matapos ang programa, una mag-alas 6 sa gabi, sanglit dunay konsyerto. Nagpahinumdum sab ang Public Safety and Security Office sa mga ginabawal sa pagsalmot sa mga aktibidad sama sa pagsuot og jackets, backpack, mga hait nga butang, laser lights ug uban pa. Ana sa 3,500 ka mga sakop sa safety and security cluster ang ipang-deploy aron masiguro ang hapsay ug magmalampuson nga mga aktibidad sa kulminasyon sa 89th araw ng Davao. Considering na kining aside sa parada, pagkagabi na aside konsyerto. So tuloy-tuloy ang deployment ng tropa. Well, nakaprepare na even ang staging area, ang parade route o ang sa event area mismo diri sa San Pedro Square. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.